Talagsaon ang pamaagi ning usa ka police recruit sa pagpropose og kaminyoon sa iyang hinigugma. Gihimo niya kini kagahapon atol sa recognition rights sa Police Regional Training Center at ubangan sa iyang mga kauban, mga opisyales o mga pamilya. Ang report ni Nico Sereno. Taliwa sa naglagiti nga kainit sa adlaw atol sa recognition rights sa mga bag-o nga police recruits na kuyapan ang usa kanila. Tungod ini dali siya nga gitabang. Apan pagkataod-taod kini na ang nahitabo. Ang iyang pagkatumba gimik redi ay kadto ni Police Patrolman Rojan Karumayan, 27 anyos. Kini aron makapropose sa iyang hinigugma nga si Christine Lechido, 26 anyos. Wa mapakyas ang pulis tungod kay nakuha niini ang gipangandoy o giampo nga yes gikan kang Christine. Mga 5 ka tuig na nga nagpuyo ang duha. Karon nga pipila ka buwan na lang mamahimo na gyud siyang usa ka pulis na desisyonan ni Rojan nga silyuhan na gyud og kaminyoon ang ilang relasyon. Ang duha gigrasyahan og duha ka mga anak. Nico Sereno, Balitang Bisdak.